Gusto ba ka og merienda nga makapagana og makahatag kalipay? Tan-awa ra crispy sa gawas pero muk og cheesy kaayo ang sulod. Tara, ubani ko ninyo magluto ta. Sayon ra kaayo ni siya lutoon. Una, lutoon gani ang kamote human butangan og tubig sa kabaso. Pag maluto na siya, panitan, unya imuha dayon na siyang dugmok-dugmokon og pag-ayo kanang pinog gyud kaayo sa katanan, unya gwapa kayo akong kamuti, colorful kaayo ni siya sa katanan. Yes, kabalo ko nga natingala mo nga ning akong kamuti ilahi ni siya og color. Kaysa ako ang pagpalit, maupoy ako ang napilian no, ako ra mong ginamili tanan. Pero dili mabalaka kay ang resulta nindot man pud kaayo tanawon akong kamuti no, colorful kaayo so mo na to gibutangan na nako og ubi flavor. I-mix gyud na nimo og taman kay para mausara ang color. Nya gibutangan pud nako og harina na siya. O di ba nalahi ang color ube ato ana ning kamuton kay kape kay to tinidor nako dugay kay mahuman kaayo pag kamuton ang hinaw bitaw ko tong isang adlaw. So di ba one color na lang ganina daghan kayo og color karon one color na lang. O di ba nya lingin-linginon lang na siya nya butangan dayon nato na siya og cheese. So ana lang kadali lingin-linginon lang na nimo sila tanan. Kini nga pagkaon dili lang basta merienda. Usa kini ka paboritong paagi sa paghatag kalipay. Ang kada usa ka piraso murag gamay nga regalo nga magdalag kalipay sa imong adlaw. Kung imo ning tilawan dili lang ang imong tiyan ang busog apil na pod ang imong kasing-kasing charis. Gikan sa kusina diretso sa kasing-kasing. Kinsay makapugong ani? Ang humot nga bagong prito, ang natural nga tamis sa ubi, ug ang lami nga sorpresa sa sulod nga creamy cheese. Perfect kayo na ipare sa imuhang paboritong drinks o bisan unsang snacks time. Og syempre, ang pinaka-the best gyud kung i-share sa pamilya og mga higala. Kay ang tinuod nga lami, naara sa ako joke lang. Bitaw oy kay ang tinuod nga lami, mas mulawom kung adunay kauban. Nga na ta guys ako ang giluto nga kamuti cheese ball tanawa. Tingnan nyo yan, napaka-cheesy and creamy. Kanta. Sarap. Perfect pang snacks ni guys. Dami. Buhat na mo. Alam na kayo na. Kaso pilit na. Kalami.